Kagwapa man din ni humot pud kay kamabayhana ka. Liyata po na mong tabadidoy, uy. Ano sa man ni? Ay kabala Wala ka. naman ni na. Masanghira na Tatarong. mugahi na dayon na. Ako siya ning ihapak-hapak si mong agdang. Ha? Ni bounce lang iya. Mao ba? Bugaya po na ng bugay. Uy, Ako, pagdali na. relax lang diha. Ako ni bahala ni Oh, ma. sige, sige, sige. Ako ning tuyok-tuyok ko ng gingi-gingi. Ganun nang luwa mang kaoy sa muka po di mo, uy. Uy, Miss! ano sa man? Ang guluan maguna na yung kweba na ako, good. Baho man ning nilabhan, miss. Napuno naman ni... Kapila na magkukustomer ni mo. Ay, nga mo reklamo man taong kaoy. Kaunom, ragod ka, good. Ikaw unom na day ko.